Maraming mga tao sa atong panahon karon nga wala gyud sila kay balo kung unsang mga sala nga dapat nilang hinulsulan, kay kinahanglan kung maghinulsul ta dapat be specific. Dahil dagan po mga tao nga wala pud sila kay balo kung kanang sala ang nahimo nila asa nabilong sa Ten Commandments, kay lagi kulang sa mga pagtulunan, dayon dili pod kay kanunay magpaduol sa mga kinabuhing or buhat nga espirituhanon, rason nga magpasalamat ta nga nay mga taong gamiton sa Dios aron mo po'y magpadayag ug magwali kung unsa insakto og tinuod. Mga igsuon, ang pagpangayog pasaylo sa atong mga sala, ayaw gyud mo ingon nga Ginoo, pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Kay motubag unya ang Ginoo nga unsang sala ba akong pasayloon. Dan unsang maikatubag nimo kung ang Ginoo miingon unsang sala akong pasayloon ug asa sa napulo ka sugo nakasala ka. No? So unsa man kayo ang Ten Commandments, no? Unahon nato ning unang sugo. Higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. So unsa man ang paagi nga atong ipakita nga timaan nga nahigugmata sa Dios, nga ang Ginoo dili man na siya tawo. Espiritu siya, dili siya tawo nga atong taghaan og makaon, mga material nga butang para malipay siya, kundili siya espiritu. Mo na ang gikinahanglan nga atong buhaton aron timaan nga nahigugmata, dapat may nampuon tang pagkatao. So karon mangutana ka sa imong kaugalingon or evaluate yourself. May nampuon ba gyud ko? Nagkinabuhi ba gyud ko may nampuon sa tanang panahon sa dili pa ta matulog ug pagmata sa kabuntagon? Kay kung gihimo na nimo sa pagkakaron, ang pagkamay nampuon nimo sa tanang panahon mo nay simbolo ug larawan nga kita nahigugma ngadto sa Ginoo. Pero kung wala na nimo na buhata sa pagkakaron sa imong kinabuhi, nakasala ta og mortal nga sala ang usa ka tawo nga dili magampo. Usa ka mortal nga sala ang tawo nga dili magampo, kay mauna ang larawan nga timaan nga nahigugma ta sa Ginoo labaw sa tanan, ug ang paghigugma unang balaod, unang kasuguan sa Ginoo sa Ten Commandments. Dan kung nakasala man ta ani karon, ayaw mo kalimot nga mahitag pasaylo. Sama ani, Ginoo pasaylo ako. Imong unang kasugo, nakasala na gyud ko. Kay dili sa tanang panahon nga ako nagampo kanimo, dili sa tanang adlaw nga nagmahal ko nimo. Og gikan pa kaniadto hangtod karon wala ko nagkinabuhing may nampuon, pasaylo ako Ginoo, nakasala ako sa una nimong balaod, sa una nimong kasuguan. Dapat ingon ana igsuon, no? Dapat specific nato pag hinulsol ang atong mga sala. So hinaut unta nga kanahong gi-share, nakatabang ni nimo. So kani akong gi-explain sa pagkakaron mao ni ang unang sugo, no? Kung dili ta may nampuon karon, mga itagpasaylo sa Ginoo. Kay kung di ta magampo, dako ng sala ngadto atubangan sa Ginoo, mortal nga sala na igsuon. God bless.